Aduna pa igunggahin alang sa mga programa sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa nahibiling mga adlaw karong tuiga. Bisan kon mukapin sa 700 milyones pesos ay nagasto pagbatok sa COVID-19. Ano ang report? Karong tuiga kapin sa 3 bilyones pesos ang annual budget sa Dakbayan. 55% nini gigahin alang lang sa mga personal services, konsulan ug ubang mga benepisyo sa mga kawani sa City Hall. Bisan pa nini gipasalig sa City Administrator Danilo Almendras nga doon na pa'y igunggahin ang Dakbayan aron mapatuman ang mga programa nini hangtod sa pagtapos nining tuiga. Magdugang to, ningita mo mga accounts ba nga, mahimong source of funds para sa mga immediate needs sa city. Sa gahin, kapin sa 747 milyones pesos ang nagasto sa Dakbayan alang sa pagtubag sa mga panginhanglan sa COVID-19. Gipasalig hinoon ni Judith Forota, OIC City Budget Officer, nga nalakip sa annual budget ang dulaan 40 milyones pesos nga gahin alang lang sa year-end bonus sa mga regular o casual employees tungod sa kadako sa panginhanglan sa COVID-19. 5 na ka mga supplemental budget ang napasar sa Dakbayan. Ni total og 747,585,000, including na siya sa atong gihatag sa President ng atong Bayanihan Grant 1. Sa miaging Bayanihan 1, mahatagan ang Dakbayan og kapin 87 milyones pesos, 4.5 milyon ini na sobra og wala pa magamit. Hinoon sa nag-ung-ung karon nga supplemental budget number 6, gilakip kini aron magamit gihapon alang sa COVID-19 related programs. Ang atong bayanihan is 87,646,912. So naatay balance ana og 4.5 million. Kay ngano ato na siyang gi-revert. Samtang dulaan sa 10 milyones pesos na lang sa Quick Response Team sa City Disaster Risk Reduction and Management Team ang nabilin. Hinoon aduna pay 85 milyones pesos nga savings ang CDRRMC nga maggamit kaayo kung may mga emerhensiya nga motumaw hangtod matapos karong tuiga. Pero doon na patay 85 million nga pwede magamit i-reprogram in kaso doon ay mahitabo sa atong. So doon na tayo savings sa 85 million. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.